Spirit leads us through the precepts and principles of Scriptures. Ang balaang Espiritu maggiya ka nato, mag-lead ka nato diha sa mga lagda o sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Ang trabaho sa balaang Espiritu mauni ang mulgiya ka nato diha sa mga lagda, sa mga prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Ang balaang Espiritu, mutudlo ni mo ni pinasikat sa pulong sa Ginoo. Nga maunang, kung mubasa ta sa pulong sa Ginoo, kung nagabasa ta og Biblia, mauni siya ang murimain ka nato. Ipahinumdum sa balaang Espiritu, kini na mga lagda nga pinasikat sa balaan na kasulatan. Pag-ingon sa pulong sa Ginoo, John 14:1, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Buot pasabot ana, ang balaang Espiritu mao'y mutabang kanimo nga ipahinumdom kining pulunga. Sa panahon nga anaa ka sa kaluya, sa panahon nga anaa ka sa kapitos, kalisod sa kinabuhi, kawalat-on sa kinabuhi, nga moingon ang balaang Espiritu, hinumdumi kining pulunga. John 14:1, let not your heart be troubled, you believe in God. That's why, sa diha nga niabot kanimo ang mga kasakit, mga kalisod, mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi, nahinumdum ka sa pulong sa Ginoo, nga miingon kanimo, ayaw kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Ang pahinumdum ana ang balaang kasulatan. That's why you need the wisdom of God para masabtan nato ang ato ang ginabasa, because without the wisdom of God, sa pagbasahon nimo ang kinatibuk ang Biblia cover to cover from Genesis to Revelation, dili mo na masabtan hantod nga wala kanimo mukunsad ang balaang Espiritu. Kinahanglan mo tuo ka kan Jesus Christ, imo siyang himuon nga imo ang Ginoo, manuluwas na si mga kinabuhi kay para mukunsad kanimo ang balaang Espiritu, kay aron makasabot ka sa pulong sa Ginoo. Ingon pa ang Ephesians chapter 6 verse 13 down to 17, therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand firm. Take up the whole armor of God. Isuloob ang tibuok armadura sa Dios. Isuloob ang tibuok armadura sa Dios aron makabarog ka unya sa dautan na mga adlaw. Ug ikaw magmalig-on. And take the helmet of salvation. Isuloob ang kalo sa kaluwasan and the sword of the Spirit. Ang espada diha sa Espiritu, which is the Word of God. Mana ang Biblia, mao ni siya ang espada. Usa ka espada nga duhay sulab, nga kung magabasa ka nini, mao ni ang makatabang kanimo aron makabatok ka sa atake sa kaaway. That's why we need to read the Bible, and we need the Holy Spirit to understand the Word of God.